kapuso, kabalubaka na ugma, June 21, makasinati kita sa summer solstice nga maoy labing taas nga panahon sa adlaw sa mga lugar nga naa sa Northern Hemisphere. Mahitabo kini tungod kay ang Earth nagtuyok or naglihok palibot sa atong adlaw nga atong gitawag og revolution ug samtang naglihok kini aduna usab kini tilt o pagtakilid. Busa gikan sa 3rd week sa March, kutob na sa 3rd week sa September, ang pagtilt o pagtakilid ani mas nagatubang sa atuang sun o sa adlaw, makasinati kita og longer days o shorter nights. Pero maabot kita nga mupik ni ang katason sa iyang sa adlaw sa buwan sa June ug exactly sa June 21 nga mao na nato gitawag og summer solstice. Sa panahon sa summer solstice, ang mga lugar sa Northern Hemisphere mo'y makasinati og pinakataas na panahon sa adlaw, pero mga kapuso, opposite ang mahitabo sa mga lugar nga naa sa Southern Hemisphere, sama na sa Australia, diin mausay ilahang pinakamubo nga panahon sa adlaw. Paghuman sa ato ang summer solstice, mupadayon ang Earth sa pagtuyok sa palibot sa atong adlaw until nga moabot na pud na siya sa panahon nga equal na sad ang ato ang daytime o nighttime. So mga kapuso, ugma summer solstice, atong i-enjoy ang pinakataas nga panahon sa atong adlaw, pero magbinantayan gihapon ta kay taas ang atong heat index ugma, likayan gihapon nato ang prolonged exposure sa adlaw. So mga kapuso, karon kabalo na ka. O para sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph o bisita usab ang ato ang mga social media accounts sa YouTube o Twitter o sa Facebook. Gikan na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak kini sa Netherlands sa Letrero. Daghang salamat.